Kapilatang dang. Ayaw ko kapilatang. Hi! Nangaon ta? Welcome to my vlog. Welcome to my vlog. Hello guys, welcome to my vlog. Hello vlog, welcome to my guys. Muna si Digong. Ang subscriber. Ano rin? Video nga. Ano, di na yung may ikwala. Ano sundani mo? Muna ang mga sudan, utan, Bisaya. Pinobre nga sudan, Paskong dako o buwad. Ya, mais. Mais, ang kanon. Kalbiro, wala sud. Muna yung pinobre nga taon. Lami man sad. Utan. Bahalang pobre, basta hilas. Among sudan, buwad o Balang hilas basta pobre. among sudan, buwad o utan, duro ang among dessert salad. So, Oh, salamat din sa naghatag niyo. Lamat an. An. Si Ping Ping siya nagdana na di sa diyan. Mura man mugna na tubo. Leo, puntahan ang baso nga. Oh, natuk-an ka dai. Oh, natuk-an Ano siya ilang guys. dagig ako nang gisandok sa kuan. Oh, natuk-an siya, natuk-an. Na original na. Sinsya na sa mong balay nga pretinda ko ha. Original na, original. May mga musaka sila ang tanaw naman sila. Kitang pangit ng lagom. Oh, banig ko ng lagom. Lagom inanas ng color banig. Diyan. Nabunod ay doon sana niya anong nilagom na. Di siya nang una kung gamit turo sa datuo. Apat na. Hamuham. Amay kay kaon guys no. No? Kumot ka na eh. Kabaw, kabaw. O sabaw para sa hubog. Nagade hubog. Ang inom na dito. Hindi ko Gabi eh. Hindi sala pa. Inom na gabi. Ato. Ato yung nam si Imperial yung yata ka to eh. Uton taning utan, kanon, bulad. Tinuli dito yung inom na MP gabi. Na ah. Ano pa si Istong? Inip tayo mag-iinom ta. Hindi ka. Jote sa ta kung ginuna, jote ko ta. Layo pa to rasa.